Hello. Manguha mi og sabana karon. Aras 5 yan. Manguha daw siya og sungkit kay sungkiton niyang sabana. Arang sabana. Asa din sabana? Oy, dili ko musaw ha. Ako ray mo sungkit. Igo pa lang ko. Di pa lang ko kasaw. Hay kadako pod anak, di jo ko musungkit anak. Ay mo saw. Saw? Asa man? Tani. Lastar sa nato ning atong kuan. Hello, manguha mig sabana. Pagmingo ka, binahon ako, usap ra ko tawag. Binahon. 1 2 3 go. Woo! Banta. Halaga, darang sabana nakuha na ni Tingkuyan. Napagay sa dra. Di mabot raw habog kayo kinahanglan kat-katon jud nimo. Ayaw kat-kata. Ha? Gani. Balag di taka kag sabana di lang kag kat-kat. Kuan niyo. Asa pa may kuhaon nimo? Ha? Wala na eh. Ako na naibutang dito kay mag duyan-duyan ako. Hello mga katingkayan dyan. Sabana mo diha. Butang kadias lang isa. Og mag-relax sa diri asa lalong sa kahoy. Nga banat eh. Pakitan sa nato para daghan mo subscribes. Magpakit-cute sa ka para daghan mo subscribes o mag-like o magtan-aw sa among video ni Tingkuyan. Thank you so much mga nakasubscribes na.